Morning guys, laban na po ta ang lihokon sa balay, ang dumdumunong trabahoon sa balay. Oh, ari bay, kay gonit bay. Dan akong laba. Bata guys. Tulumanon sa panimalay. Araw nga na yung home video di ka ako. Unsa may nakita na? Akong kamera naman. Kamera girl. Pili video dato bi atong sapa nga parteng lapuka anak to. Bata guys, may umat ting trabaho na po. Kinabuhi na tong laba. Di ta magsalig sa washing guys. Ato sa